Way basihanan sa kaisog kung magpagawas-gawas kag kargada. Kaya kung tinuod ka nga isog, hanggatag sa buong ngayong papa. You know what rhymes with Coronation Dos, Trono sa Oro? Ang mo champion walay lain ng pangalan kay Supremo. Bumulag akong pula na punuan na armada. Yo, Trono sa Oro, Padungkan Dos, Braco Bar Food Hub. So, Coronation Finals na nato, bay. Tiesa o magsaba? So, I'm with my co-host, David. Yo! Special shoutout sa mga sponsors sa Coronasyon. Drax Apparel, Kalinaw Clothing PH, DJ Gadget Works, El Popons, Paso Vape Shop, Teardrop Clip, Januel Beats, AD Beats, Bote Bakal Project, Nazareth Food Park. Special shoutout po diay sa Braco Bar and Food Hub. Again, bay, grabe gini, grabe nga tuig. And karon mahuman na gini, matuldukan. Kinsa ang next ka champion sa Coronasyon. Maglangas sa tanan, bay! Yeah! Yeah! Si, sugna nato. Bara lang si to my left. Giga pagbalingasag. Introduce yourself. Ng mga negatibo, imbis nga undangan na kung gihimong instrumento, wala ko'y mapala. Liriko, Valley Crew. Shoutout sa Lumad Valley Clothing, kay Darwax. Tagtanan Valley Crew nga nandiri karon. Shoutout sa inyo. Yo! Bara lang si to my right. Introduce yourself. Di ko na kailangan na ipili. Oo, pwede kang sumingi. Yo, Supremo, Apovel Good Vibes, KTG, ODC. Shoutout sa engineering team sa Dobik, AD Beats, sa akong asawa, sa akong papa, sa kuwang duwa ka papa na din sa akong mama. Yeah! So, nakadawag sa kwento si Lirico. So, yung i-decide na muna si Supremo. TSO game! Yeah! First round para kay Supremo. Let's go! Yeah! Diretsoon na nako. Total mauman po'y isa katumong ani nga dula. Hinambugay. Akong isa-isahon. Nag-guest na ko sa radyo. Ikaw, guba inyo ang radyo. Gadawat na ko og TF. Baho ka sa inyo. Nako'y asawa ug anak nga ulian. Ikaw, walay butong inyong punuan sa lubi. Hoy, taga-Balingasag! Tung sifu, taga-bukid! Kani, taga-dagat! Iyang childhood, magpalawod na yun sa shark, magpapaak! Diig na nimos metodikal. Nga di ra kay nga bation ng lagubo sa iyang pagkahulog kay naa pa sa first step na tangtang. Pues ikaw medyo sakit ni imong pagkatagak kay naa nakas ikaupat nga ang-ang. Sila day nagpa-intense karon sa liga. Ilahang batch pero nganong di kumusugot. Kayo kamugyoy nagpa-intense karon sa liga nganong nangapalong inyong kalayo katong ako na iniabot. Mga bugok! Takat mangganis po nga mas bugat patuane. Ang masakit kung si Fu ang nakasulod sa finals, ikaw gyapo ng mapildi. Kay kung kaya gid sa imong kapasidad nakuha ang kampyonato, dapat last year pa. Pero sa semi siya nakaagay. Akong matambag na sa imo, apil na pod next year. Try until you die. Kailangan panimog duwa ka try para sa finals makaabot. Sa realidad, ikaw ang mas dali balion. Ako murag si engineer sa board exam kay first stick. Diretso champion. Okay, ikaw na mismo nag-ingon na butaw imong baraha. Ambot kinsa bay nagsaksak. Makita ninyo kinsa gi-hip-hop karong gidala nako balik ka kung bumbak nga na ay click-clack. Bang! Di mo kayang tapatan mga linya ko. At tandaan nyo kapag mahusay nagdi-deliver tsaka lang lumalakas ang liriko. Tang ina panisto, di mo ko kayang daanin sa tapang-tapangan mo. Yung laban nyo nga ni Titel, buong round 1, nag-react lang mga tao nung binanggit mo na pangalan ko.
Kasi Supremo versus Liriko, baka magulat to. Malayong malayo diferensya ng lirikong Supremo sa liriko ng liriko. O liriko, tangina nalilibog na ako. Ba't ba kasi liriko pangalan mo paano naman yung lyrics ko? Dapat pangalan mo, lirik mo. Buang, pasi na do, agpasi na bro. May pagsugdan ni Mugdoko. Uli sa inyo, ignay mong mga sakop nga nay Supremo ang CDO. Kayong ikaw ra isa, dili magsilbi. Bisag magtabang pamuatong tulo nga imong gipildi. O, ay kinsayang gipantagak. Si Methodical nga vlogger. Si J-Crime nga walay ender. O ang pinakalas katulgon nga didel. O tanawon, mura kaapas ra ni sa swerte. No offense, pero bisag kinsa sa inyong upat kaya rang pildihon sa kung gipildi nga mercy. Kamatanan sa inyong bracket sumbagay. Walay ganay. Kamatanan sa inyong bracket sumbagay. Walay ganay. Di pa kita ra nakos imo bay. Naupabog atay, ikaw ang madatugan. Tipong round 1 pa lang pwede nang desisyonan. Panga! Matagak na ko sa ikaupat nga ang-ang. Muna yang gisulti daw gidulit. O matagak ko sa upat ka ang-ang pero di ko matagak sa purpit. Putot. Yo, diri sa trono, dagan kay talentado bisag gagmay kay nga tao. Mapabatil man no music, parehas na kalayo, busaagi og respeto atong pakpakan si Freeman. Yo, tunga sa finals bro, para makita nga magtabo puro big boy. Sayop ba ko sa kuwang duda? Well, I don't mind cause deep inside ikaw gid akong gusto nga makontra mo sa finals girl. Yeah! Ha? Si Mercy J, gihanggat kag sinumbaga. Si Fu, gidalan niya kargada. Sa kutsilyo gipanggulat. Kapayason ka. Pwes ako na may imong nakontra. Unsa man? Mga unta! What? Ali sige mga unta! Ako'y bahala magdigamo kay nigdara na pag-ayo. Lamang gihapon mo sa ako tanan. Ikaw nalay bilin sa akong plato. Karon oras na para matilawan. Kung unsa kalambay ang kampyonato. Musabat og mag-react. Kung magkalat kay magdiman. Muna'y Supremo starter pack. Desperado kay galawan sa battle gapang distract parehas atong battle niya kay Mercy J. Halos idikit na iyang naong para lang yung performance maguba. Nya mo request kag 50-50 ta sa grand prize di ka ni kapata sa tunga. Kay gamay na gani ka, gamay sa imong asawa. Tang ina, destiny. Short relationship, malamura og mahal. Joke lang. Baby Giant tsaka Dal. First time mo kakitag diwindi nga gikasal. Hoy, pamilyas bandam! Gagmay kay mong yawaan mo. Sa inyong kaputot, kaya ninyo mag-iyot sulod sa pusporo. Oh, gamay na sad. Ay nga ano, kaabot ka? Apta ba? Hoy, apta! Ya gusto ka og 5K? Sige, ihatag na ko sa imo para di ko ka magmahay. I-date ng imong mumay. Total small things make you happy kay gamay ra kag kalipay. Rhymes ni mo basic, walay punchlines, puro singgit, meaning banga. Hanggat sumbagay sa battle para daw entertaining, waya. Kana imong ginabakita, may sining ka ha. Imong tripping, walay meaning, puro sining ka ha. Kaya giving ka na. Ito 6 lines. Insights, gusto na makabawi kay G-Snipe sa iyang pagkapildi. Wala ko ni utok mga miyembro sa Meraki. Si Aaron daw bugok, taga Bukid si Signi. Di daw convincing pagka-champion ni Orly. Ganingil pas comment section sa battle ni Ilumi. Bitter malala. Insecure nga punos hatred, cancer kay skill set, mong gipili na lang niya nga maghimo nga mus hated. Cancer walay nada, dagway ka og kwarta manablahay pagbarkada. Pero di na ako maningala, gitablag ani imong sa gatos ni Alingasa. Karon ka magbago sa imong batasan nga pasikat, unsay pulo sa imong pagkamaro, kung kaugalingon ra imong giilad, ngilngeg pagangilad. Nahiubos lang ko gamay anang batasan nimong hawd. Mubo na gani ka, unya usog pagin mang down na. Mga angels na ko sakit.
tungod sa batasan nimong snitch, ini kay di nimo matake nga muraw championship. Tatago sa vital mga bitbit kong bar. This battle is survival kaya tong Robin tanggal o mataga sa finals murag Yumer Marcial. Busa iribat na tanang Supremo, imong garbo ayog na ugi. Ipakitas ilang tanan kung unsa ka nasakitan sa akong gisulti. Ribat! Iyan mo na umano'y bastos ka! Yung damn news ayos ba? Round 1 pa lang, di patay na tika para di na ka mag-antos pa! Iyang mga angles daw sakit. Imong angles balik-balik. Isa nakadunggo tong alingasa ka lain, di ba? Kadyawan pag mo yung asawa. Hapit na ng mamaestra. Ang imuha tuwa na sa laing punda. Maulugar ng pang-champion. Maulugar ng pang-champion. Kapatakaramang kato. O ipadayon iligan basin sa labahon ranig bato. Pang-champion. Unya yung linya kay Didel. Pagdating sa elements, battle techniques, completes package yan, men! Ha? Completes package! Mura gusto siya mahimong class S. Inani mahitabo pag mag-skip ka si mong classes S. Completes package ang puta. Wakid niya gialang-alang. Joker paminawon nga ni gamit kag linya nga kompleto pero imong kaalam kulang-kulang. Buang-buang. Murag adik nga napingis maong nagsurang-surang. Di man sa gina-underestimate ti kabay. Pero inani to akong classmate sa una before sa namatay. Kung man, babawa ko ang punto. Sige, sa inyong appreciation wa ko ng limos. Kaya kamatuuran na mismo ang musagpa nga mabawa ko ang punto pero daghan ng nalumos. Sa dula nila ni Cruz, naasay linya nga ang teknik daw para mo sulod ang job. Magpasipsip sa engineer. Karon diretso ni og ER. Bugok nili engineer ang magpasulod sa imong job ang desisyon na sa HR. Bugok yung ka! O sa pang job, engineering technician ko sa planta. Electrician akong skill. Akong gamiton nga atake. Na og linya istoryahan na kuang linya na ay voltahe. Ikaw, security guard. Di ko gusto mo halakhak. Pero og linya istoryahan, iyahang linya na ay kap-kap. Matod pa sa mong guloy tap-tap. Ay gulati nga mo gamit pa ko og nak-nak para ipakita lang sa imo nga maparap game man real life sayop ni pagka-match up. O basin magribat, mo ingon nga iyang linya na ay shotgun. Ay ratado, ay kog ilara kabalo ko nga ang issue sa inyo 3-8 nga di mo buto. Kalo, sige karon akong gibalik. Nga mapashotgun man no 3-8 walay pulos kayang naghawid dili mo kablit. Way kurso nga gwardya sa bali nga sag. Ang lugar nga og naay bag-o nga grupo, ang pangalan Bali Crew. Ug naay merch nga igawas, ang pangalan Bali Clothing Line. Ug naay madamag sa gawas, Balin Tuwang. Suog buhatan ug kanta ang bali nga sag murag kutsilyo kahait kay Bali Song. Bali ni mo dong. Karon ako imong naatbang ikaw akong bali-bali on. Jan Vincent Mayuman. Bisag unsaog bali-bali wala jud kay hinungdan. Tungod sa imong kabanga nga di nimo mapugnan, mura ka gisalikway sa tibuok nimong pamilya kay di ka maayuman. O di ka maayuman. Ang tawag sa imo swerte nga banga. Maong sa finals ka nakaabot pero malas gyapon nimo ako imong naatbang dili corona kamatayon ng bapasa imong kamot. Ug last nag-cheat imong asawa. Lately ko lang nalaman
Pero ayaw og kabalaka na apay round 3 ipakita na ako sa imo nga di ra basta dula imong gisudlan. Yo, yo, yo! Hapit na ko no, mamaistra yung asawa. Grabe ko yawa. Kaya kung magmaistra na siya, ay kabalaka. Ako mutudlo sa iya ha. Fuck you. Yo! Sagad na nato ni Supremo! Walay dapat nga mag-limit sa kung rounds. Muto kag santel mo ako na ang magpainit ha. Kaya kung quantity ang round 1, quality ang round 2. Ipakita na ko sa imo kung unsay akong makaya nga di mo kaya nga maghimo. Kay lahi ni nga pasakit ha. Dulot sa imong panit padung sa imong bukog. O sakit ang matag-agi nga murabag tattoo artist ni nga bukat og kamot. Kay nirason na kong pagbalik. Sayop bako sa kuwang plano. O sayop mo nirason sa kong pagbalik kay bako sa kuwang plano. Mausipyat kasi imong pagtuog bonus raw di pang regalo. Karon patay gining Supremo kay ako ang gihatag nga aginaldo. Ya. May tapa nga tanyag man yang napili mong imahe pero sana inyong nawari na mamamatay ka muna bago ka matawag na bayani. Maong sunog ka sa itom nga pambato dito sa bali. Way kaso og mapaso kay sa ako ni mo pasi o sunog sa itom. Kay di mapalong ang kalayo ang matiraso ni Itachi. Pero si Primo, do proper. Yang partner, dug lover. Di ba obvious sa kumbara? Nga gisugot ra kas imong asawa kay imong dagway murag chihuahua. Pero nakita na ko sa iyang mga reels and vlog. Inspiring si Sup. Dayon biga sa mga nataod niyang electric fan. Grabe ka hanginon. O electrician ning si Robin og sa iyang kagahi. Kurinti pa ni Kurog las nang gitaod. Neon. Niundang nagtuyok. O anad kay ning pisting nga mutaping sa line. Mapa-duty manuris di mao permi niyang grind. Kung anad ka sa kurinte, ini akong bultay kay mas grabe ug wild. Sige hawid sa wire kay akong power supply mas delikado pag live. Skills ni mo purbida mas ako ni tugma. Diha pa lang makitang mas hanas kung muduwa. Kay lahi ang naay bright idea sa mutaod lag suga. Kay para ma-hype niyang mananaway, mangita ni siyag away. Gawas kutsilyo, hanggat sumbagay, maunay iyang tirada. Pero kompronta ko ni mo after battle mo sumbong sa iyang papa. Ha? Si Robin, pa-bad boy image. Pero in real life, butan. Di-take ni mong advantage kay kabalukang di kasuklan. Pero nangita gid kag bikil sige hanggat ako off cam para maka-experience kag matulog gadi na mo gamit og unlan. Eh di ba? Naana sa iyang papa diha. Tig yo pakpak aning angol. Anak ko na may niilog ni Makol. Sige sulita lang ning gabi una samtang imo pa ning makitaan. Kay las nimo nga kupot. Wanay pulso imong madunggan. Mamutay na lang imong buhok, dili na gid mo mag-uban. Buhok, puti, uban, ulol! Way basihanan sa kaisog kung magpagawas-gawas kag kargada. Kay kung tinuod ka nga isog, hanggatag sa buwang iyong papa. Kay para asa man lugar na? Para sa hype, aron pakpakan nila. Timali security guard kugo. Do, di kalusot imong hait nga gidala kung kapkapan tika. O sikyo kung rapper, di na dapat kan siya one. Kawato nimong daog sa ako kana kay malabo kay tanan. Ang security level sa kung posting way makalusot nga kawatan. O supremo sa martial. Mauna ibutang sa imong alim patakan nga di dapat laktawan ti man nga sikyo ko. Ako'y balaki dugad lang nga permeng gaatang sa portahan. I'm the last man standing kaya fuck you kid. O sa championship, ang mo champion chief. Ganong ang gatong manaog sa buho kong papa. Di mo ko pareha sa imo nga. O security guard na lagi ka. Imo nga pirtan. O imong tudluan akong asawa. O tudluan ko na imong ilong. O ako nga na imong ulo karon. Yo round 3! Nag-cheat imong asawa! Imong pare, iyang butong kay gibulikat. Nag-cheat imong asawa, murag inside job kay ang gwardya walay nabuhat. Alam mo, maraming rason ba't nagloloko mga babae. Una, wala akong masabi. Bitaw bay,
Basin gamay ng imunga. Bantok permi sa katol. Nako'y matambag sa imo tol. Tumarog iskinol. O di gyud madala hala angay ka nga mabala ka. Kay dako kay nga problema og di nimo masatisfy imong asawa. Mao na diya, bonjing. Sige kaon pa. Sa una yang tanaw sa imuha fried chicken karon humba na. Okay, nagtambo ka bitaw kagaw. Nagtambo ka bisag kagaw. Tanawa, dako na kay sagtian. Kinsabay dili biyaan. Mura na ka og salbabida. Pero bisag mo burot pa ka og ayo, your family is still sinking ug dili na nimo sila masalba. Unsa man suko lugar ka. Kay ngano dili tinuod? Nga bisag gipinuangan na kasi mong asawa, di nimo makuha nga mangluod. Mura kag ikog nga sa iro gasunod-sunod. Defective ang ilaw ng tahanan, maungang haligi, huyang pud pagkatukod. Kaya nagpakalulong na lang sa battle rap. 2 years straight sa tournament sa nagbabad. 2 taon mong hinasa ang iyong sarili, ngunit di nila nakitaan ng talas ang iyong abilidad. Kasi usap-usapan sa final Supremo versus Didel, ni hindi man lang nabanggit pangalan mo. Naging Rookie of the Year ka pa noong 2020. Ba't hanggang ngayon galawang rookie pa rin to? Kasi yung pinagsasabi mong elements at battle techniques, halatang hindi mo naiintindihan. Kasi kahit sang anggulo ko tignan, ni isa hindi ka sakin lumamang. Bars, jokes, multi, wordplay at rhyme scheme. Sugod round 1, padulong round 3, gipakita na ako ngawa ni match. Pwede ra pud ta mag-freestyle with beat unya ug naa pa kay guts. Pagagkawong! Uli dito sa inyo. Kay amuha ni dire. Ako ang usbon nga dili pwede parehas nimo nga sige ragtabi. Basin mo apil na pud ni Battle of the Rookies next year. Baga na igagnawong. Mura kag hubog nga bisag gaso-kaso ka na dili gyapon papugong. Giignan pagit nimo sa Didel, nga bisag tsupaon niya si Enigma di sa makasulod og flip top. Ikaw bisag kapilan nimo tsupaon si Michael ug si Lex wa kay corona nga madawat. Oo, wa kay title nga makawat. Sa mong biyahe ayog sabak, palaliman ba ng sugat o ang tanong kung sino nga bang mas namulat? Isang buong taon kong tinrabaho, ngayon naani na ng bonus. Kung ang atensyon mo ay nakatuon sa pera, pare mali ang iyong focus. Kasi sa laban na to, napaka-importante kung sino ang dapat na manalo. Hindi lang basta dapat na kontento na mapasaya lang ang mga tao. Kaya ibinuhos ko lahat, higit 100% upang mas maging karapat-dapat na umupo sa trono. You know what rhymes with Coronation 2, trono sa oro? Ang mo champion walay lain ng pangalan kay Supremo. Nakatungtong na sa higher stage. The fact, we can deny nga naagid kay writing skills. Pero material niya kay Fo, na-spit na niya kay A sa kagipit bisag basura, imong gi-recycle bina. Imong gi-recycle bina. Wala na kay ika-improve, isa ray dagan si mong utok. Sa battle niya kay Gons, iyang angle taga-bukid. Sa battle niya kay Fo, ang iyang angle taga-bukid. Karong ka-battle niya ako, ang iyang angle taga-bukid. Nag-stick na lang sapat kay iyang utok na kahon. Gusto ni mo pildihon ng karaan nga ikaw. Now think outside the box, gawa sa imong comfort zone. Nagpahaging pa kay Sydney. Gusto ko niya na makalaban original. Maong sa game, nagdominar, stereotype kang packshit ka. Pero gets na ko si Par kung anong hate niyang metal. Labi na og plastic ka. Kabulo kaon say atong kalainan. Imong written murag freestyle, akong freestyle murag written. Maunang wernat comparable bisag naara kos lokal. Di ko pwede ikumparas kobol nga kutob ras potensyal. Kay Zen, Pux o Grega mga solid ang liriko. Similar ilang style bin, pasado sa uprising silang tulo. Ikaw ray naglahi kay di manggod ka kama. Oh. Before ko ninyo si Tahon, nga 1-4 ko sa flip top pag try out sa mga bugok. Di ba wala na ka sa flip top? So unsa may imong rason ha? Di pa ubaya sa nimo ila Zenlock, support local sa ka. Ulol, nagpalusot ang utong lupa. Kung creative ka as an artist, nga nung wakakwaag sumagupa. Suko pa kay Aaron, kay gipulihan siyang di pa end of time. Pero wala man sad mo'y kalainan, mga wannabe champ ka unrecognized.
Ako ang papalit dun sa Supremong di nagtagal sa himagsikan. Tung iya tong nadunggan gihilantan ning si Igan. Kay natanggal di Elisa langgoy. Mapriso ka sa tangkal ni Freeman. Daka na kayong battle pero wala man lang nag-improve sa gamay. O sakto ka sa baid pero kulang ka sa height. Oh, redundant na. Giuna na tika para di ka maobliga kay di ba? Agatasan nimo imong height sama sa David kay Goliath, Demon the Slayer, gamay pero yayay, small but terrible. Sanas mga example. Tas magpapiling bully ka. Di ba sa inga naramang ka nga angle makakuha og reaction? Tas mag-address pa og issue. Respeto daw sa kalaban. Sige kuno atong susihon. Battle nimo kang yangking, di ba anak ka tudluan nimo pamurikat iyang igsuon. Oh, amahan ka. Bayi imong anak dapat sila mo respetuhon, kabahan ka. Unsa kay imong batayon si Mumay akong suguon palit ice nga way sohol ganahan ka. O technical akong gigamit sa muna-muna nga pag-utong. O sa ako ka mo graduate kay nagpatuga. Tuga ka sa itom. Every battle na ko classic wasukan nagpabaya. Sobra-sobra ang pagdasig way oras sa pagtanga. Deres imong balwarte ikaw mismo giguba. Sige atong ibalik history nga natalangan nay. Tagabali nga magharing ang mura og siog ka. Kay murag lugar lang sa bulong sare imong dangatan na ning dulaa. Mahulog ka sa imong pagsaka. Kay gipuno ra kanila sa paglaom pero wa kay pag-asa. Di ba ka sa finals? Ana mo hatag og respeto wa ning other side. Sa kainit man sa berso bisag asa pang aspeto wa tay equal side. Makita man siguro nga we're Fahrenheit. Ha, time. Yes, so much, Yo, Toros sa Oro, Padugan 2 para sa itong Coronation 2 Finals. Bay, grabe ka solid na battle. So, before natin announce, bay, TSO, make some noise! Respeto sa duwa, bay. Kablo na nga, gina-represent nila ang lugar, ilang hood, yun na tayo, pero kailangan ginanay mo daw. Solid ilang run sa Coronation, solid. Props sa duwa. Pero ang Coronation 2 2023 champion 5-0 magsaba para kay Supremo. Judges. Saba pa sila Parts. Iboto na ako Supremo round 1 and 2. Mas effective although yung punchline is dili kay nga nakaduot pero mas effective yung presensya, mas effective yung punto sa iyahang every round. Mas effective siya compared kang Lyrico. Although si Lyrico is nagya po yung punchline din yung technical pero mas mula to ang effectiveness. Round 1 and 2 mas effective si Supremo para sa akin. Yo, Greg, boto na ako si Supremo, dili ni Baya sa Tiburget, taga Siliota. Grabe ka na akong props para kay Lyrico. Siyempre, kinadayo siya dire para sa finals karon. Para sa ako ang content-wise, ang hype nila, halos parehas good. Ang gipuntusan na lang ako is ang flawless sa pagka-speed, di ba? Kana nga ako nasa Battle MC Magudes. Kana ang butang is dapat di mo na siya paktisan o gayo. So halata kayo nga grabe ka flawless at ipangandaman yung gayo ni Supremo ang iyahang banat yung mga material yung first, second, third round wala nag-usab. Kung tanawon ninyo sa video, wala nag-usab ang level. Mas ni-hype pagani siya. Pero dili na nakadako ang lamang kang Lyrico. Like naalay kuan. Siguro kung na-stumble si Lyrico, napay chance nga muhabol si Supremo, napay chance nga muhabol si Lyrico. Pero di ba mas convincing para sa ako ang flawless nga act ni Supremo. So props ka Supremo pero shoutout siya po kay Lyrico. Yo, Adabs, natrono sa Oro Finals. Ka-Supremo ako din si Igan, ka-Supremo ko. Round 1 kang Lyrico. Ikit kayo ito ka ng hapakit kayo, paak kayo yung kuha na to, yung round na to nga time para sa ako. Lamang siya ito, din sa round 2, ito Supremo ko. Round 3, ito mas bunal kayo ito si Supremo.
direct kayo para kang liriko tong lines tanan halos tanan o mao to ang decision igan Supremo. Yeah. Given ang na mastery, performance, ang technicalities, day lagi technical. Round 1 ako gitabla, pero round 2 gihatag na ako ang liriko. Mas ganahan ko siya ang technical skill lang yung gigamit. Pero kusog ako ng round 2 ni Supremo katong punto, ang mabaw nga punto pero daghang na lumos. Sige magayto bay round 3, sa round 3 na ako nag-decide dagan yung punto si Supremo nga mo period yun as in suot yun kayo. Tapos sa technical spot nga sides gihatag na ako ang kuan yung liriko dagan gid sa linya pero palumanay na pud yang kuan lagi kanang murag wala na gito na niya tarong yang ender. Tapos si Supremo yawa. So mo to bay round 1 tabla, round 2 liriko, round 3 kuan Supremo. Gihatag na lang Supremo. Kaya shout out gyapon ng kuan bay kang liriko yawa. Ilalim. Yeah. Didel lisod kay siya i-describe kay ang ako ang pag-judging kay kung tanawon yung trajectory sa round 1, round 2, round 3 nila si Supremo mura ra sa track bay nang wala lang gid sila abot sa hitabo bitaw street lang gid siya dagan si Lirico sada yang so good pero pag abot sa round 3 magbabatian nimo na murag ni calm down siya babay nana bitaw. Tapos I think ang labaw na sa round 3 mabatian nimo na ang style mong good ni Lirico although mas technical siya like dili kay mawala sa utok atong linya na nabaid na unta ka pero nganong dili pa makahait murag ana o makikahait nana bitaw pero mas technical si Lirico pero mas kabalo gid si Ruben kay tungod gross experience niya na kanang saon pagduot bitaw. Tapos murag dito na bilin si Lirico. Mura akong vote kay di na lang ko i-round kay lisod kay i-round si Supremo ako. Thanks.